pagdayeg sa atong buhi nga Dios? O kanang tanan nakabalo ko, labaw na atong Ginoo nga ato ginagipangandaman sulod sa usa ka semana doon natin higayon sa pagpanginabuhi o karon nasa tay dakong higayon sa pagdayeg o sa pagpaminaw sa iyang pulong. O karon arita sa opening prayer nga pagadadon ni Pastor Idi. Atong pakpakan ang Ginoo. Okay, mamarog da. Atong tabang magampo ta, atong imbayiton ang balaang presensya sa Dios. Matag-usa ka nato. Dili ra kay ako magampo kinang tanan. Okay. Amahan mong langit nun labing balaan nga Dios. Salamat sa matawag nga butagon o Dios. Nga niya ano sab kami Ginoo. Nagatapok, naghiusa. Alas pagdahig o paghimaya sa mga balaan sa sinsya, Ginoo Lord. Father God, among gimbahit imong balaan presensya. Nga mamuhat karong buntaga o Diyos, matag-usa na mo ang kinabuhi, Ginoo. Sa matag-usa ka na mo, nga niya karon. Lord, salamat Ginoo sa music team nga naakaron. Sa worship team Ginoo, sa magdala sa pulong Ginoo, ikaw mag-aanuin Ginoo Lord. Lord, kulara kining congregation Ginoo Lord, proteksyon ni Ginoo nga kami magbalampuson sa mong pagsimba pagdaig diha kanimo Dios. Father God, labi na sa kapadong pag Ginoo, maabot sila Ginoo diri nga safe and sound Ginoo Lord God, nga magadaig diha kanimo Ginoo. Ilan ang bagay na Ginoo, ilabi na Ginoo sa silingang dapit Ginoo Lord. Hikapa sila Ginoo, magkabaw sila sa kamatuoran Ginoo Lord, sa silingang barangay, sa tanan nga nasod Ginoo Lord. Lord, ikaw nasayod nga uhaw sila kanimo o Dios. O sa Father God, na-declare karong butaga o Diyos nga ikaw magahatag, magahikap, magadaig, libyuhan nimo ang kasing-kasing ang nauna sa matag-usa ka namo Ginoo Lord. Ilabi na Lord ang nagdumala sa tibok nasod o Diyos nga ikaw o Diyos magahatag og husay kagubot tangon ang kagubot Ginoo Lord. Wala kami laing Ginoo nga gisimba, wala kami laing o Diyos nga alagaran. Ikaw lamang o Diyos hangtod sa hangtod. Dalay good ikaw o Ginoo, dalay good ikaw. In Jesus mighty name of Jesus, amen o amen. Usbon ko, maayong buntag ka natong tanan. Amen, hallelujah. Og maayong buntag usab sa gusunod sa Facebook Live, ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag ka ninyo. Ang Diyos makapanalangin ka natong tanan. Amen ba? Amen, hallelujah. So, niining kabuntagon, atong daygo ng atong buhi nga Diyos. Amen. Uban sa atong mga kusog, sa mga pagpakpak, mga panagsayaw, o especially mugawas ta sa atong lingkuranon ug atong himamato ng atong isig ka matutuo ug atong lamanuhon, atong pangamustahon na maayo kayo nga atong buhi nga Dios nga niata karon nga nagkahiusa. Amen. Hallelujah.
pag-aanindot sa kinabuhi kang Jesus magadali. Hallelujah, itong daig ng buhay nga Diyos. Sa'yo sa kabuntagon, sugaton ta karon, bisiw sa adlaw, kita magalantaw, sa kamaayon niya kanato, bagong kinabuhi kusog o paglaon. Andamon ta atong kaugalingon, kuyog kita sa pagdaig, sa labang magkakagahon. Maglipay kita sa grasya niya, maglipay kita sa gumaniya daw karon sa pagmaya, pag-aanindot sa kinabuhi kang Jesus magadali. Maglipay kita sa grasya niya, maglipay kita sa gumaniya daw karon sa pagmaya, pag-aanindot sa kinabuhi kang Jesus, kang Jesus, kang Jesus magadali. Yes, Jesus, hallelujah. Ikaw among simbahon, Lord, niining kabuntagon, niining sayo sa kabuntagon, Lord. Wala kami mapataas, Lord, kundi ang imong ngalan, buhing ngalan ng Diyos. Amen. Yes, Jesus, hallelujah. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing nagadool ako. Ibabati, O Diyos, ang presensya mo, kana ko nga nagpaubos. Ania, O Diyos, ang kinabuhi ko, tabangi, O Diyos, nga mabati ko ang gugma mo nga way pagloban. Tagpawa, O Diyos, ang kasing-kasing ko, giohap sa presensya mo. Yes, Jesus. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing nagadool ako. Ibabati, O Diyos, ang presensya mo, kana ko nga nagpaubos. Ania, O Diyos, ang kinabuhi ko, tabangi, O Diyos,
ato pag yung daigon atong buhay nga Diyos. Ato siyang daigon sa atong mga kusog, mga panagsayaw, panagbakbak. Amen ba? Hallelujah! Kay mao kini atong ikabalo sa atong buhay nga Diyos. Andam na ba ang tanan sa mga panagsayaw, panagluksa? Amen! Hallelujah! Dili kita magwaluya mga igsoon atong ihatag atong mga kusog para kini sa atong buhay nga Diyos. Amen! Hallelujah! Atupang ang mga kalisod, isagupang mga unos ug balod, apan ang lipaso wa mahot kusog. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, iko mahadlok kay naa ka Ginoo ang ikabalos ko. Mao ang bagay nimo, ang pagsayaw, ikabalos ko. Ang paglukso, ikabalos ko. Pagpasalamat, ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit, ikabalos ko. Ang pag-awit, ikabalos ko. Mga pagdalig, ikabalos ko nimo. Hallelujah. Atupang ang mga kalisod, isagupang mga unos ug balod, ang panalipaso wa mahot kusog. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang ikabalos ko. Mao ang bagay nimo, ang pagsayaw, ang pagsayaw, ikabalos ko. Ang paglukso, ikabalos ko. Pagpasalamat, ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit, ikabalos ko. Ang pag-awit, ikabalos ko. Mga pagdayig, ikabalos ko nimo. Ang pagsayaw, ikabalos ko. Ang paglukso, ikabalos ko. Pagpasalamat, ikabalos ko nimo. Ginoo. Yes, Jesus. Hallelujah. Amo bag ang sayawan, Lord. Sige, sayawan pag yun nato itong buhay nga Diyos, mga igsoon. Amen. Hallelujah. Sayawan nato itong buhay nga Diyos. Kinabuhi taong gipaantos, sa pagsulay kita gigapos. Dili na natong masaktan ang dagan sa atong kalibutan. Apan kita dili mabalaka, sa mga bagyo kita dili matumba. Sa mga gubat may kapasalipdan ta. Pagkadako sa iguma, pagkadako gayon sa iyang guma. Kung mga walay kapareha, mga kaluyata, gibungkag na. Aron magdaig kaniya, si
sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos nga hari. Sige, sige ilokso. Sige, sige ilokso. Ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos nga hari. Kinabuhi ta gipaantos, sa pagsulay kita gigapos. Dili na nato masabtan ang dagan sa atong kalibutan. Pan kita dili mabalaka, sa mga bagyo kita dili matumba. Sa mga gubat may kapasaligdan ta. Magkadako gayod sa iyang gugma, kung mga walay kapareha. Mga kaluyata, ibong ka na, aron magdali kaniya. Sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos nga hari. Sige, sige ilokso. Sige, sige ilokso. Ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos nga hari. Hallelujah. Paghatag atong kusog sa atong piling barakinis sa atong buhi nga Diyos. Sige, sige sa Yahweh. Sa Yahweh may iksoon. Sige, sige sa Yahweh. Ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos nga hari. Sige, sige ilokso. Lokso mga iksoon. Sige ilokso. Ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos nga hari. Sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos nga hari. Sige, sige ilokso. Sige, sige ilokso. Ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos nga hari. Sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Hallelujah. Amo na hatag among gusto, Lord. Thank you, Jesus. Sa imong pagdawat, Lord. Sa imong presensya nga imong gipabati, Lord Jesus. Amo pa kang awitan, Lord. Yes, Jesus. Tungod sa imong pagkamaayo, Lord. Thank you, Lord. Kay buti-buti mo, Panginoon. Yes, hallelujah. Wala lang kami laing mapataas ni ining kabuntagon, kundi ikaw lamang, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, glory. Thank you, Jesus. Maayo ka sa tanan, Lord. Sa tanang panahon, sa tanang oras, Lord. Buti mo, Panginoon.
makasunod diha kanimo, makasulod sa imong ginhariang langit. Aron aduna kami panahon, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Wala kami mahimo, Lord, kung wala imong tabang nga mahal. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Dili ikabalo nga imong pagkamaayo. Ug walay katapusan ang pagpasaylo, Lord God, sa among nga buhat nga dili makapahimayan diha kanimo sa imong atubangan, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Salamat kayo, Lord Jesus. Na kami mahimo, Lord. We are so thankful, Lord, sa imong pagkamaayo, mahal, sa mga chances sa imong gihatag diri kanamo, Lord Jesus. Pinupuri ka ni ining kabuntagon, Lord. Wala kami laing mabayaw, magpasidong ka, Lord Jesus. Hallelujah. Lord Jesus. Ikaw ang among kusog, Lord. Sa among kaluyahan, Lord. Niya ka, Lord. Sa among kiliran, Lord Jesus. Nga ni-provide sa among kikinahanglan, Lord. Ikaw ang kusog
Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Ikaw ang mong kusog, Lord. Ikaw ang mong Diyos, Lord Jesus. Wala kami laing dalangpanan, Lord. Ikaw lamang, Lord Jesus, kay ikaw ang among kusog. Kung wala ka, Lord, wala kami mahimo, Lord. Magaluya kami, Lord, kung wala ang imong presensya o tabang, Lord Jesus. Hallelujah. We are so thankful, Lord, nga nakailamit diha kanimo, Lord Jesus. Kay ikaw ang everything sa tanan mong gikinahanglan, Lord. Busa, ikaw lang nga among simbahon, alagaran, pasindunggan, pasalamatan sa tibuok namong kinabuhi. Kay mao kini among purpose nga imo mainggi pakatawo, Lord Jesus, ni ining kalibutan aron ka among daygon, pasindunggan, Lord, sa imong mga kahimuan ni ining kalibutan nga ikaw lamang ang angayan sa tanang butang, nga pasalamatan, alagaran. Hallelujah. Kini ako ang ipatayag dira kani magpahimayan, Lord Jesus. At tanang Kristohanon magaingong amen. Dalaygon kayo ang mga awit no nga nadungog nato sa diri sa atubangan og kanang tanan kanang sa may nagpahipi din ha sa ato mga dughan pero makadungog ta sa awit makalangit wala ba magaan ato ang pamati og karon atong isunod ang scripture reading pagadadon sa to igsuon nga si Sis Charmaine. Amen. So, at tuto sa pagbasa sa pulong sa Isaiah 55. Uno hangtod sa 12. Mamarog ta? 55. Ang nga nay teksto nga ang Dios nagtanyag og kaluoy. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw ngari kamo og inom. Bisag wala ka may kwarta ngari palit og kaon. Palit kamog bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon, ug nganong naghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamog maayong pagkaon ug magtagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako ug makaangkon kamog kinabuhi. Makahimo kamog walay katapusang kasabutan uban kaninyo. Ug ibubo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang pangulo og nagmamando sa kanasuran. Pinaagi kaniya, gipakita ko ang akong gahom. Tagon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo ili og magdagan silangan ha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Mao'y naghimo niini og pasidunggan ko kamo. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga daotan sa ilang mga sala o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluyan sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna. O ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kaysa mga yuta. Kay ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, o ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Kay sama nga nag-ulan og ang yelo nang hulog gikan sa langit, og dili na mobalik didto kun dili mo patubig hinuon sa yuta. Aron manurok ang mga tanom niini
ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Tumanon hinuon niini ang akong tuyo ug molampos gayud kini. Mamiya kamo nga malipayon o paggawason ko kamo nga malinawon. Mag-awit sa tukmang kalipay ang kabukiran o kabungturan diha sa inyong atubangan ug mamakpak sa ilang kamot ang tanang kahayupan. Ang pulong sa Ginoo. O karon arita sa testimony. Nasayod ko ang matag usa nato naagi na mga kadaugan nya atong paminaon ang testimony ni Sis Pamila. Atong pagpakan atong buhi nga Dios. Maing buntag ka natong tanan. Nanasad ko sa inyong atubangan no, para mo saysay sa among kadaugan. Kaning ako ang kadaugan, dili ra ako ang nakadaog. Kadaugan ni sa Dinoyo family tanan sa among pamilya. Kay kanang ako ang kadaugan kay katungkuan sa ang iyahang igsuon ni Albert kay bawo naman gyud mo sa katong dito pa katong naa sa kuan na ospital nya karon ingon man gud sila nga kanang sige mi og nangayo na mig hinabang niya ag kanang in short na lang ni story niya nangayo na mig tabang sa mga ato ang mga kaigsuonan pud nga naa dinhi kanang kuan salamat kay ninyo di ay nga naa mo kanang kana galing mo ingon ta nga kanang pakaulaw pakaulaw ka niya pero ihatag yun di ay na sa labawng makagagahom nato ba. Nya, ang Ginoo gyud kay kuan gyud siya naka-provide sa among pamilya. Unya katong pag ato namo sa ako ang Paris nga kuan kulang man ilang kwarta nya naskam pag to sila. Nya nagunawon mi asa man taan ni idugang wala na jud ko nagkuan may gali kay ni chat pud si Kap nga kanang kumusta man kanang pila man iyang kulang sa kwarta. Unya pila man kanang naa ko'y kwarta diring gamay pam kanang kuan na kuan pay ipuno-puno nya mo to murag na nindot pud kay pamati ba nga kana galing wala ka biyae nya sa atong mga igsuon nga naa dinhi dako kay jud tabang ang inyong gipanghatag namo kay sa pagprocess sa pagprocess sa mga papilis di jud lalim kay taga Xerox gani ay lang Xerox dito 5 back to back cheese na nya kuan sad kanang nindot jud kaayo ba kana galing dawi ka mag-process mo ingon ka Lord kanang gabay ko kanunay nga kaning among pag-adto magmalampuson mi kay imagine amo ang bill 398,000 karon pa ng adlaw wala pay labot ikaugma mahimo na siyang 400 kapin unya mo to mga igsoon ko diha sa Ginoo tagalakaw namo kanang among pangayuan kana galing moadto ka kanang dili nilang kahalos magkanang sanina og nindot kay nganong man og adto ka mga ikag hinabang dapat mura ka gulay panudlay kay mukuan ka daghan kay interview kay og dili ni og mayon ka unsa may mong kita ana magsunda ko pud kay kog pasalamat kay usapod sa dako na pasalamat ni Mayora gani kanang wala pud mi niya biyahe silang duha nya sige jud ko kuan nga ko Lord kanang tagay ko kanang tao nga imong ihatag nga mahimong instrumento sa among pamilya nga maka-provide mi aning dako nga kwarta man kay pila ra may 35,000 gihatag sa LBC sa iyang opera nya kulang gyud ka imagine 61,360 implant ra na para ma-proceed siya sa iyang operasyon nya dito kaming Albert sa pagpa-opera na okay na to kay among nabuang kwarta nagampo mi dito nga Lord kanang unta Lord nga successful ang iyahang pag-opera mo na gahinilakay mi kaming tulong ati Madilin kami kay di baya lalim kay magtan-aw mi sa igsuon jud ba nga kana ganahan pa siya mga limbasog
kanang magtanaw siya, maghunahuna siya nga kanang naapa siya mga anak. Tulo ka po niya gagmay pa. Nya kami pud kana galing kita nga naata guys Ginoo kanang nindot kay kanang nindot bisag walang-wala pud ka ba. Nindot kay itabang mangita kag paagi nga kanang makatabang kanila. Nya uto igsuon. Giingnan ko sa atong mayor nga dinha pangayua dinha. Imagine ang kang idorama nga ihatag is almost 10,000 pero pagtawag niya gihimo og 60,000 igsuon ingon ana ka. Grabe ka maayo ang Ginoo. Imagine 10,000 na himong 60,000. Pagsunod na po dito na po sa SWD kanila. Grabe pagka nakaana ko nga dili di ay sa atong mayor dili jud ay siya ingon nga imagine ang kang idorama jud ay siya ingon nga lalim ba nga mangayo ka gyud og mangay ka og mga hinaba nga makaingon ka nga kana mo ka unsa may imong trabaho dira unsa man nimo ingon ana ang process kung mangayo gyud ay ta pero ang Ginoo gyud nag-uban ka nako nga mauna nag-uban siya nako kanunay nga kanang makaya nimo kana galing makaingon gud ko nga murag makaana ko bang mo atras na ko kay usahay ka na galing na atay madunggan nga may istorya niya kanang murag mo saka nya mo kuan nya di man taganahan kay ana pero ako yung gi-provide ag ako ang mga kuan dagha kusog gyud ba nga makauna-una ko nga kaya nato kanang ako sila i-encourage nga kaya ra lagi ni nato ayaw mo kaingon nga magpaluya-luya ta kay nabalakan na siya naghilak na siya humana tuod iyang operasyon pero diha minasangit sa bil mga igsuon pero grabe ang Ginoo bitaw kanang makaana ko nga Lord salamat kaayo nga ag among gipangayo nga mga hinabang sobra kaayo igsuon imagine naapagud mi naapa dito ang nag-ungot sa 25,000 nga sobra na plus 30,000 nga sobra pud sa bill sa among ospital imagine 404,000 among nahatag sa kanang ospital nga sa Chungwa nga gihatagan big mga usamo nga naghatag namo nga kanang usamo naghatag namo nga kanang kusuke kay bawmi nga usamo nga nagampo sa amuang kaayuhan sa kayuhan sa amuang igsuon nga si Antonio daghan kay salamat ninyo kada galing makalipay kayong iba kanang nindot kay pamati nga nakay usa nga lahi ra gani sa una nga kanang naay problema imong pamilya kanang murag dili ra namo sila panumbalingon pero karon nga kanang naami sa Ginoo ba kanang ngana nya dawi naa sila kanang mangayo sila or usahay kanang mo chat ngana nya kaning naa ka sa Ginoo gani kanang duol ka nya imong kasing-kasing kay dali ra kayo malukmay ingon ana ang kalahian kani adto nako og karon ingon ana gyud siya kanang nya usa ko nagpasalamat ninyo kamo jud tanan nga naa dinhi kay dili man ni namo dili to namo malagpasan tong problemaha nga wala gyud mi sa Ginoo kay kung sa uban pa to grabe ang processing gyud ato pero gihatagan mi mga kuan pabor sa Ginoo nga gihatagan mi niya og kanang mga instrumento nga mga tao dako kay tabang namo ang mayura o diri jud sa kapitan kung ngayo lang gyud kanila og tabang dili gyud na sila mo balibad igsuon maong isalig gyud nato kanunay sa tong Ginoo mao jud na first nako nga nasa akong hunahuna natay Ginoo unya imagine nitawag na pud ako si Mayura kay kumusta ko okay na Mayura mo gawas na me salamat kayo imagine mi pangayuan ko napa ba kay kwarta dinain ko naapa ko'y pamiliti napa ko'y 700 and siya gay ko sa GCash number nimo imagine hatagan ko ni nana pa jud siya kanang sige tagaan ti ka og 1,000 pero pag tan-aw na ko ikay ba mo pilagatag 2,000 nakaanak ko ba grabe day nga wala gani kay mun nga nangayo gani pero naang Ginoo ni support pud siya ba niya kanang katong 2,000 mga igsuon aw siyang nangaon mi og kanang kuan gipakaon namo sila og Jollibee yata nakahatag pa jud ko sa igsuon ni Albert nga si Ate Madeline og pamiliti pud niya padung didto kay wala man pud tanto siya pamiliti niya ang gihatagan ingon ana ka maayo ang Ginoo gyud unya karon may igsuon naa man tinuod mi gagmay nga kanang mga utang pero ang Ginoo pud na-provide gihapon namo mga isuon makaingon ka nakapaldo pud mi gamay sa karon pero agkato lingkawas pud mi sa mga utang isuon nakaingon mi nga dako jud kay tag kanang dako pud kay tag kuan pasalamat gyud kay kun wala gali mi diri sa kanang wala mi ni simba og dili ka magkuan dili ka magkinasing-kasing nga magampo niya
diha jud nimo ma-feel nga unsa di ay kamayo ang atuang buhi nga Dios. Unsa di ay siya gisintro gyud siya namo sa amo ang pamilya sa karon. Grabe ang pagkamaayo gyud niya. Ug karon na okay na amo ang magulang. Naka-vlog pa siya. Nya daghan pod inton siyang daghan pong naluoy niya ba. Daghan pong na-send niya mga followers niya. Mang-send pod og ginagmay niya. Dako na pod kay tugtabang nila. Nya karon kami man gyud nasa gubang sa ilahang mga utang pod nga naami kami nang utang gyud mi diri para mapuno sa iyang opera. Salamat sa Ginoo nga katong kuan gidungog gyud sa pag-ampo kanang gihatagan pod min sa Ginoo nga kanang dili mi niya lisod-lisoron sa pagbayad gani gi-provide gihapon niya ang tanan mo na mong salamat jud kayo mo na ang kadaugan sa karon nga kuan tuiga. Salamat jud kayo. Pagkanindot naman gyud sa kadaugan nang grabe kayo ang tabang sa Ginoo no nga masyaka ba nga ing anak kadako nga kantidad naa bata ana sa atong kahimtang sa kalisod pero huna-hunaan naghinubra pa unya sa uso karong istorya karong mga bag-uhay nakapaldo pa bitaw kanang grabe kayo kanang dili nimo di ambot lang dili kung sa kuan dili nimo ulay puas nga pasalamat ba nga giunsa ta pagtabang sa atong buhi nga Dios. Ingana gid siya kay nindot man ang pamati kung adto kita mosampit sa Ginoo kay manggaling kung makita tagtawo nga ato pong sultian sa atong problema maingon po sa hala no laka mood ay na ana ra jud pero kung arita sa atong buhi nga Dios grabe kayo magkadag tabang. O karon atong isunod ang special number nga pag halad awit sa mga kalalakinan. Among halaran ang buhing Dios tagiya sa atong kusog ang naguluhan kinig siya atong kusog ikaw akong kusog di ay
sa buhing Diyos. Hey. Hey. Atong pagpakan ang Dios sa mga kalalakinan nga nagpaambit sa mga mensahe sa awit nga ikaw ang kusog nga matud pa unsa man kalayo ang langit nga atong masinatian ang tabang ug ang proteksyon sa atong buhi nga Dios. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, atong hisgutan ang mga mensahe mahitungod sa pag-alagad sa Ginoo. Sa atong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan, daghan nga atong masinatian. Daghan nga ato ang maagian sa atong pag-alagad sa Ginoo samtang naghulata sa pagbalik ni Jesus Christ. Samtang namalandong ko sa maong mensahe, gidala ko sa Ginoo sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 11. Kini ang maong mensahe sa sulat ni Apostol Pablo sa maong bersikulo. Nag-ingon dinhi, ayaw kamo pagtapol, hinuon pag madasigon kamo diha kang diha sa espiritu ug alagari ang Ginoo. Amahan namong nga Dios sa makakagahom, niya kami nagkahiusa sa pagpamati na usab sa imong mga pulong ug pagdawat sa mga mensahe o pagkat-on sa imong mga pamaagi. Amo ka o Dios nga pasalamatan nga imo na usab kaming panalanginan ang among kasing-kasing, imong iblas sa mga pulong nga maoy gikinahanglan sa among paghulat sa imong mga saad nga ikaw mobalik alang kanamo. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan ug sa tanan nga mga katawhan nga namati ug nakadungog sa imong mga mensahe, sama sila kanamo mapanalanginan usab sila. We declare blessing in Jesus' name, amen. Og amen. Ang kontekstom ni ining mao nga mensahe ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 12 mga kaigsoona, naghisgot siya og pag-alagad sa Dios. Ang pulong pag-alagad mga kaigsoona, naghisgot ni sa mga tao nga nagtuo og mao ikaw. Ay na imong tapad, ikaw ni. Mga tao nga nag-alagad sa Dios, mga tao nga nagtuo. Ang tao nga nagtuo mga kaigsunan, sila nga mingdawat og namati sa mga mensahe sa Dios. Og ang tanang mga tao nga namati, dili pareho ang kanabitang kahimtang. Kung imong tanahon mga kaigsunan, ang usa ka eskwelahan o ang usa ka simbahan, ang tanang mga tao, mga kaigsunan, dili sila pareho og kahimtang mahitungod sa gidugayon sa pagpamati sa pulong sa Dios. Tama ba? Kitang tanan nga na dinhi, dili kita pareho og gitason, gidaghanon. I hope present ang atong nahuna. I hope nahatag ang atong nahuna. Even gani mga igsoon sa pagpaminaw sa pangapulong sa Dios, dili ta pareho tanan nga kana bitaw nakakuha. Tungod kay dunay mga panahon nga atong nahuna kana bitaw mahaylo sa ato pod nga mga kabalaka, mahitungod mga igsoon sa atong mga gitawag mga butang nga gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi. Og usas mga kana bitaw usa sa pinaka makaluluoy kun ang usa ka tawo nga naminaw pero walay interesado. Ngano man ang iyang padulngan wala kanang iyang padulngan kapakyasan. Muna ina imong tapad mga kaigsonan, ayaw tuguti nga sa panahon nga naminaw kuno ka, wa kay nakatunan. Ina imong tapad, ayaw tuguti nga naminaw kuno ka, unya wa kay nakatunan. Dapat na agyo kay nakatunan. Lingi ako na imong tapad, malipayon ba sila nga namati? Importante kaayo mga kaigsonan kining pulong pagpamati. Kadiha magsukad ang ato ang pagtuo. Og ang pagtuo magdala nato na diha sa kana bitang mapadayunon nga pag-alagad. Unya hinumdumi ang tao nga nagpadayon sa pagpangalagad mao ra gyud naay kasiguruhan mahitungod sa mga saad sa Dios.
ang tao nga nag-alagad sa Dios gisaaran sa Dios sa mga panalangin. Dili lang sa mga butang, dili lang sa mga butang sa kalibutan, kundi mga butang langit nun. Og ang saad nga siya mobalik aron paghatag og kinabuhing walay katapusan. Nya hinumduman nato mga kigsunan, ang pagpamati mo'y pinaka-importante. Amen ba? Nya kabalo ba mo kasagaran sa panahon nga pinaka-importante diha noon ka dapat sulayan. Diha ka madisturbo. Muna ina imong tapad, ayaw gyud padisturbo. Ayaw padisturbo sa imong problema kay dili na masulbad kung ikaw ra. Naginahanglan kag Dios sa imong kinabuhi. Nanginahanglan ta sa mga mensahe sa Dios. Usa sa ato ang nindot kaayong na dabati mga kaigsunan, ang gipasinati sa Dios sa ato igsuon nga matud pa sa ato ang igsuon nga kung wala pa sila makasimba, mga igsuon dili nila kaya ang problema. Nagpasalamat sila nga nakaalagad sila sa Dios ug naminaw sila sa tingog sa Dios. Og daghan kay mga tao nga gigamit sa Dios aron pagtagbo sa ilang mga panginahanglan, ilabi na gyud sa atong igsuon usab. Kini bitaw mga nasinatian nato sa kinabuhi kinahanglan nato ning tipigan. Kayo mo ni magdala nato sa kadasig diha sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili sayon mga kaigsunan kung naata sa sitwasyon nga nanginahanglan o niya walay tabang ang Dios. Ngano man? Daghan kay mga hinungdan o rason nganong ang Dios dili makapasinati og tabang tungod kay wala ang tao sa presensya sa Dios. Muna nga lipay pud ta mga kaigsunan nga sila o ang iyang pamilya nakaalagad sa Dios. Unya ato gyung ipadayon sa pagpangayo sa Ginoo nga dili lang sila lang pamilya ha, kundi tanan nilang mga anak, tanan nilang pamilya. Walay lahing alagaran kundi siya. Speaking about pag-alagad na time, dili lang sa social media, kundi sa pagsimba. Munang niata aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Kaya sumala sa awit nga ato ang gidhalad ngadto sa Dios. Lord, ikaw ang akong kusog. Walay makahatag kanatong kusog gawas lamang sa Dios. Amen ba? Focus ta sa mensahe diha sa Biblia. Ingon diha sa bersikulo 11 mga kaigsunan, ato ning hisgutan kining pulong pag-alagad. Ingon dinhi mga igsuon, ayaw kamo pagtapol. Amen ba? Nakadungog ba ta? Ato ning pisa-pisahon. Number 1, ayaw kamo pagtapol. Sunod, hinuon magmadasigon kamo diha sa espiritu. Unya ikaduha, alagare ang Ginoo. Diha sa pag-alagad mga kaigsunan sa maong bersikulo, dunay duha ka pulo nga ato karong himay-himayan. Himay-himayon, pisa-pisahon, hagpat-hagpaton. Una nga bersikulo nga atong pamalandungan nga maghatag kanato og idea aron makaalagad gyud ta sa Dios nga dili lang kutob karon, kundi kutob sa pagbalik ni Jesus hangtod nga kita dad-on sa iyang saad nga maong bagong langit, bagong yuta. Amen ba? Ina imong tapad, duha ka mensahe nga angay natong hagpat-hagpaton, pisa-pisahon. Una, ayaw kamo pagtapol. Hinumduman nato mga kaigsunan nga si Apostol Pablo puno sa balang espiritu gilamdagan sa Dios nga nagsulat nini maong mensahe og nakita sa Dios ni ini maong mensahe mga kaigsunan nga daghan kay mga tao nga nag-alagad grabe kadasig pero sa kanang pirmiro lamang. Oy daghan kayong mga tao mga kaigsunan nga kaniadto Bible ang gagunitan. Tungod kay pastor kasagaran. Pero karon daghan kayong mga pastor nimbiya sa pag-alagad. Pero kanunay silang mosampit sa Dios. Pero yung samay sulti sa Dios, ngadto sa mga tao nga nagsampit kaniya pero ang ilang kinabuhi tuan sa kalibutan. Ingon si Jesus, wala sila'y luna sa gingharian sa Ginoo. Muna nga, importante kaayo kini maong mensahe kay naghisgot ni sa atong kinabuhi mahitungod sa pag-alagad sa Dios sa mga kaigsunan. Ang Dios nakakita sa kahintang sa mga tao. Og iyang nakita nga dunay mga tao nga mibati og katapol. Nakasabot ba ta og katapol? Kabalo ba ka mga kaigsunan kung unsa mangutana ko ninyo? Unsa may kasagarang isulti kung ang tao
giharian sa pagkatapulan. Kapoy. O niya, kung suguon, daghan kay grason. Dali kayo makakita ang tao o grason sa diha nga naanay katapol. Amen. Amen. O niya, kung imong lantawon, ang mga taong tapulan sa pag-alagad sa Ginoo, walay dapit sa gingarian sa Ginoo. Amen. Now, munang ingon diha nga ayaw ka mo pagtapol. Samtang namalandong ko niini, niabot sa ako ang hunahuna kasing-kasing ang usa ka pangutana, alang nimo, alang natong tanan, unsa may kasagaran makapatapol sa tao? Unsa may kasagaran nga makapatapol sa tao? Diha sa iyang pag-alagad. Kabalo ba mo mga kaigsunan sa gipakita sa Dios diha sa Biblia, usas makapatapol sa tao nga aron ang tao dili makatuman sa sugo sa Dios kanang duna kay gidungtan. Tinuod na. Nagani kay gidungtan nga tao. Mawagtang ang imuhang kadasig sa pagsimba. Nganuman, kabaluman ang imong espiritu nga dili dawaton sa Ginoo kung mosimba ka ug muhalad ka nga doon kay gidungtan nga tao. Si Jesus miingon, sa dihang mo adto kas halaran, unya gadala kas imong halad, ug sa diha nga mahinumduman nimo nga aduna kay gikabikil nga tao, ayaw ipadayon ang imong paghalad. Nganong dili man ipadayon? Nganong gisulti man ni Jesus? Tungod kay nasayod si Jesus nga ang atong amahan dili mo dawat og halad nga dunay apan, dunay bikil, dunay sami. Dili mo dawat ang Dios gikan pa sa libro sa Genesis hangtod sa libro sa Revelation. Ang tao nga muhalad mo simba ngadto sa Dios pero dunay gidumtan nga mga tao dili dawaton sa Dios. Munang ang espiritu sa maong tao mawagtang ang iyang kadasig, muhari ang pagkatapulan. Og ang tao nga grabe na ang pagkatapulan mga kaigsunan, daghan kay ng irason nga dili mo'y makatabang kaniya aron unta siya panalanginan sa Dios. Munang ina imong tapat, ayaw ipakamaayo ang imong kaugalingon sa uban. Di ba kasagaran nga sinugdanan sa pagkasuko nimo sa tao, mura kag sakto kay niya? Tama ba? Mas bati sila kay nimo. Dali nimo silang mapasanginlan. Sa butang o pangitabo, nga waka kakita. Tinuod man na, magbantay tas mga pulong nga mugawas sa atong baba. Kay mga Kristohanon ta. Musulti gani ka sa gibuhat sa tao nga wa nimo ni makit-e, panumangil na na. Gamay ra kaayo na siya nga butang pero dako na kinagdamage sa imong pagkakristohanon. Basic nga mga pangitabo sa atong panginabuhi. Like example sa panguma. Unsa may gikinahanglan sa uma? Tubig. Labi na sa mga short og tubig, balhin-balhin, di ba? Magbantay ta sa mga pulong nga mugawas sa atong baba. Nganuman, kay ang pulong nga mugawas sa imong baba, maunay gamiton sa Dios sa paghukom kanimo. Amen ba? Munang magbantay ta mga kaigsunan, ako mo ingon ko, keep silent ragyod ko kung dunay mga kanabitawng dali manggod ang tao magduda. Munang ayaw gyud pagduda. Ayaw praktisi ang imong kaugalingon o bansaya anara sa imong kaugalingon nga madunahon ka ngadto sa imong sikataw. Kay maunay sinugdanan nga magdumot ka sa tao ug ang imong pagdumot maunay makahatag og pagkawalay gana sa pag-alagad sa Ginoo. Ngano man ang espiritu nimo mas nasayon man nga dili kadawaton kung mosimba ka. Tanan ba nga nagsimba karon walay gidumtan? Wala. How about sa inyong pamilya mismo? Hinumdumi
ang hisgutan karon nga mensahe pag-alagad, speaking pag-alagad. Inani ni siya, mas maayo ang magpaubos kaysa magpataas. Mas maayo ang dili maghari-hari kaysa maghari-hari. Nganuman, hinumdumi doon na Hesus nga mobalik o ang iyang pangitaon katong nagpaubos. Dili katong naghari-hari. Muna ini mong tapad, ayaw paghari-hari. Praktiso na to ang atong kaugalingon sa pagpaubos. Paglikay. Muna nga sa akong kinabuhi, isip po sa kapastor, isip po sa ka-leader, sa daghan nga mga pastor, daghan kay mga tao nga maghari-hari. It is my experience. Muhila ko after ana, wala na. Lord, ikaw na'y bahala nila. Feeling nga maayo sila kay nako, pero nasayod ka, unsay nga asa akong kasing-kasing. Muna nga, mausa na akong ipaabot ninyo, ug maunay akong ipaambit ninyo nga kinaiya nga akong nakatunan, ang paglikay, ang pagpaubos, paglikay sa mga tao nga kunuhay maayo. May pay makikamigo ka sa mga tao nga muragwa, pero doon ay gugma ni Lord. Katong mga tao nga wala, hilom lang. Grabe ka hilom, pero kung musimba sila tinud-anay. Amen? Atong pakpakan ng Ginoo, mga kigsunan. Biblically, nganong gipaabot sa Ginoo, nga ang hinungdan kasagaran, nga makapatapol sa tao des pag-alagad ka ng pagdumot. Like Jonas. Nakabasa ba mo sa libro sa Biblia nga librong Jonah or Jonas? Si Jonas, mga kigsunan, sama nimo ug sama nako nga nagtuo o Ginoo. Kung moingon tang sama, nakasinati siguro gyud ta, mga kigsunan, nga gisugo ta, pero wa ka mo submitar sa sugo. Si Jonas gisugo sa Dios nga walihan niya ang Nineveh. Kay ang Nineveh puno na sa sala. Si Jonas gisugo sa Dios nga ingon ang Dios nga to kang Jonas, walihi ang Nineveh. Kay basig maghinulsol sila og dili nako idayon ang akong paglaglag sa Nineveh. Si Jonas nakadawat sa maong mensahe, pero tungod kay dunasay kasuko sa mga tao sa Nineveh. Imbis mo adto sa Nineveh, misakay si Jonas sa barko palayo sa Nineveh. Unsay nahitabo ni Jonas? Kisay nagbasa sa kinabuhi ni Jonah? Sa dihang palayo si Jonas sa Nineveh ug wala siya motuman sa sugol sa Dios. Grabe nga mga unos bagyo nga miabot sa barko nga iyang gisakyan. O niya, niabot ang panahon nga ang mga tripulante, ang mga trabahador sa barko, nagrepa sila kung unsay hinungdan sa kalit nga bagyo unos sa ilang gisakyan. Ang resulta, si Jonas mo hinungdan. Gitambog si Jonas sa dagat. Gilamoy siya sa dako kayong isda. O niya, dito sa tiyam, ilawom sa tiyan sa isda, maayo gani kay si Jonas makahimo pagluhod ug pagsampit sa Ginoo. O gitubag siya. Pero dili unta na niya masinatian kung naminaw pa siya sa sugo sa Ginoo. But ipasabot, kung ikaw ug ako, suguon gani tas Ginoo, niya daghan kitag mga reklamo kay naa di tay kasuko sa aton si katao. Daghan nga mga panalangin na masayaw. Katong imuhang gipangayo ni Lord para na unta to nimo. Apan dili na noon para nimo. Muna nga, sa tibok pamilya, ang gidasig yun sa Ginoo, ang trabaho ni mo, trabaho nako, pariha at ubangan sa Ginoo. Ang pagdasi o pagdala nila para makaalagad sila sa Dios. Kaysa panahon nga dili sila kaalagad, kung disiplinahon sila sa Dios, o kaha doon ay mga pagsulay, hinumdumi, apiktuhan sad ka. Tama ba? Tinuod na, kay ikaw ug ako, Kristohanon doon na tay gugma sa pagtabang. Amen? Amen.
Mao na nga dili ta muhunong sa pagkat-on sa pamaagi sa Dios kung unsaon aron mahatod nato ang iyang mga mensahe ngadto sa atong mga pamilya, ngadto sa atong mga higala aron proteksyonan sa Ginoo ang tanang blas nga karon ania sa atong kaugalingon. Nya hinumdumi, speaking about blessing, kung naa gani kay panalangin, kung kapiyalan ka sa mong panalangin, 8 times 2, 8 times 3, 8 times na kadaghan sa Ginoo. Maunay saad sa Ginoo. Kung piyalan gani kagamay, kapiyalan gani kaniini, dubliho na sa Ginoo. Amen ba? Mauna nga sa kinabuhi sa kadaghang mga Kristohanon nga ako nasinatian, gabata kog simbahan akong papa pastor. Gabata kog simbahan, daghan kay mga tao nga grabe kalisod. Kung nakasinati kog kalisod o kamo nakasinatig kalisod, dunay tao nga ako isugilon ganinyo nga grabe gyud kalisod. Dili na siya pautangon sa iyang silingan nga naay tindahan, di gani siya kautang og ginamos nganuman daghan na kay sag lista dito utang ginamos. Kisay nakasway ana. Kanian to, walay bitsinay, asin ray siguro. Ginamos og asin. Di na sa kautang. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang iyang igtagsa, pastor? Nakapamalandong siya nga grabe kalisod ang iyang kinabuhi. Usa sa iyang nadunggan sa iyang igtagsa, nganong lisod ang iyang kinabuhi tungod kay wala sa Dios. Naa say pagbugal-bugal. Dito siya nakapamalandong, hinahinay siya dool sa Ginoo, nalipay iyang tagsa, nga nisimba siya. Kabalo ba mo mga kaigsunan, sa dihang may sugod sa pagsimba, walay laing gisintro niya ang Biblia, nagkat-on sa Biblia. Nya hinahinay siyang gihawa sa Ginoo, nakabayad siya sa iyang utang sa ginamos, nakabayad siya sa mga utang niya sa asin, o niya, bisan ang ihang balay tabil-tabil, padayon siya nga misimba sa Ginoo. Kabalo ba mo? Sa dihang nadiskubrihan niya ang pamaagi sa Dios diha sa Biblia, sa daling istorya, gikan sa pagkawalay nahot, karon milyonaryo na. Tinuod na. Manimbarot akong balhibo biya. Nganuman, sa dunga niya sa iyang kahimtang, sa iyang panahon, daghan na kay marang-arang nga tao. Pero siya, nga perting lisura, seryoso niya ang pagbasag Biblia o iya kinigibuhat. Kay ang Biblia nga imong gigunitan mga kaigsuonan, dunay pamaagi ang Dios kung unsaon aron ka iyang i-bless. Amen ba? Kung unsaon aron i-bless sa Ginoo ang bana. Kung unsaon man sa Dios aron i-bless ang bana. Di kamong mga asawa na amoy nakatunan. Aron i-bless sa Dios ang inyong bana. Hello. Naa? Wala, suginlan ta mo. Ang giingon sa Dios sa Panultihon Kapitulo 31, pagbinuutan sa imong pag-asawa, kay ang imong bana pauswagon sa Dios. Munang mo seminar gani ko kaniadtong naapa ko'y license sa pagpangasal, ako gyung tambagan ang babae, ayaw padala sa imong kahuyang. Kay matud pa sa Biblia, ingon si Apostol Pablo, ang babae huyang. Ingon si Apostol Pablo, mga bana sabta ang kahuyangon sa asawa. Kay naamagay mga babae nga, mga kaigsuonan, makaingon ka nga, karon malipayon, unya, nikalit raman og kasuko. Ngayon, ana, ay nalang po ina, murag siya. Ay nalang po murag kita. No, it is anormal. Tinuod na. Biblically, wala ko magsulti sa ako lang na sinatian o sa akong nakita. Biblically, ingon si Apostol Pedro, ngayon ana, gyud ang kahimtang sa babae. Amen ba? Ayaw na lang po mo pagmahay ng babae. Dawatan na lang ko ng kamaturan kay maunay gitambag sa balang kasulatan. Tinuod na, para ang inyong mga bana, or ang inyong bana, dili yung mga bana, inyong bana, i-bless sa Ginoo. Betanahon ko na ito, ang Panultihon. Kapitulo 31, para muingon yung ka nga mga kaigsunan mo dawat kas mensahe sa Ginoo niini. Ingon diha 31,
Panultihon 31:10, ang buutan asawa, ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayod ang iyang bana. Atong pakpakan ang Dios mga igsoon sa kinabuhi karon sa mga minyo or sa mga babae. Katong mahapit na maminyo. Pag binuutan mo sa inyong bana, di ba muuswag lagi ang inyong bana? Ano man, naman sila'y kusog, kadasig, nga mo ito trabaho. Pero kung ang babae, mga kaigsunan, conflict sa iyang bana, mawad-an kusog ang bana. Imbis maguna, magtabi ra. Uy, tinuod na. Tinuod ka na. Pero kung imo nang daigon mo, bitaw ng natoy basketball kaga, may aging kuan, may aging adlaw, niya ingon, sige na may gidaig-daig ba? Niya ingon putong usa, na daig-daig na, di gyud na muuli na naglas 12. Buti pa sabot, tambal di ay kung naa kay tambal di ay ang pulong pagdaig. Uy, bisan ikaw kana bitang literal nga pagsabot, pag-deliver sa mong mensahe, ingnon kang, uy, nindot lagi karon, gwapa lagi ka, mura po kag mo kinsay, uy, mura po kag madasig ba? Pero ingnon, bahuasad ni mo, uy, batian ni mo naong, na muuli ka anak nga mag-uol, nya ang imuhang bation, mubaws ka niya, sige kag bagulbul, murabi sa hilas kayo. Tinuod na mo na nga ang pulong pagdaig, mga kaigsonan, ang pag-support sa inyong bana, usanas makatabang aron mo uswag ang inyong bana. Amen ba? Ayaw hisguti ang mga kapakyasan. Usa sa mga hinungdan nganong ang tao maluya, tungod kay gisigi nimong sulti ang kapakyasan. Ay nana gyud ka sa una. Ayaw na to hinumdumi. Gikalimta na gani na sa Ginoo kay gibless na ka atong pagpakan ang Ginoo. So ipadayon na to ang paghatag og time ni Lord. Ang padayon na to ang pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Yes, doon na may mga panahon mapakyas ka, maka-absent kumbaga. Pero ayaw undang, ina imong tapad, ayaw undang. Ayaw undang. Ipadayon ang pagkat-on sa Biblia. Kay diha ka i-bless ni Lord. Kabalo ba ka kung i-bless ka? Dili lang ang imong bana mo imuuswag, pati imong mga anak. Tanawa. Unsay sunod? Sa 12, dili gayud siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Dili niya libakon. Niya kugihan siya umuhabol sa dilana. Naapag ito'y giingon din mga anak man siguro ni. Sunahan pa. Nga muuswag ang iyang mga anak sa kuana dito na kang David sa Salmo 128 nga ang iyang mga anak i-bless ni Lord kay ngano man ang tao nga mutuon sa Biblia ang iyang mga anak pauswagon sa Ginoo muna ingnagon ng imong tapad ayaw hunong pagkat-on sa Biblia. Amen. Padayon ta, dili ta magpadala mga kaigsunan sa pagkatinapol. No? Usay kasagarang rason mga kaigsunan hinungdan nganong ang tao manapol sa pag-alagad kanang doon na kay kasuko. Dili lang sa imo isag ka tao kundi dili wa ka kabalo sa imong kaugalingon. Ayaw hatagi kasuko ang imong kaugalingon. Kay doon na may mga sitwasyon o panahon nga masuko ta sa tong kaugalingon, tama ba? Kisay nakasinati. Uy, nakasinati ko anak sa una. Nga na ako'y kasuko sa akong kaugalingon. Kanus anak ni tabo. Sa diha nga mutan-aw ko sa samin. Suko gyud ko ani akong naong nganong inani akong ilong. Tinuod na. Ya namisita pa Murasil. Kung anong paning akong panit, dili pod kay puti, ganang kog puti. Magnustos na ako kanang mga kanang dili po ko nang sana dili kanang mamalit ko dito sa carbon o kanang limonsito. Pugon ako ng duga mo'y akong inusnos dire.
Deng mamisita deng ko diri may gani kinaasawa na ko siya gipangayo na ko sa Ginoo, gihatag biya gud sa Ginoo. Tinuod ya na. Dili lang tungod kay sige kog nos-nos. Dili kay tin. Oh, kon dili, olay gamit ang nos-nos. Kon dili kay nagbasa gyud kog Biblia. Ipangayo gid nako sa Ginoo ug gihatag niyan ang tanan. Muna nga usas ako ang nakita gyud nga akong ikapaambit ug ikadasig ninyo. Tabangi ang imong kaugalingon sa pagpaubos. Ang bana, ang asawa, dili magsugod na sa imong pamilya. Ngadto na sa imong mga silingan. Ug ayaw tuguti, dili na tugutan bitaw nga atong kinabuhi, dali kayong makapanumangil. Kasabot mo anang word panumangil? Kanang musulti kas usa ka panghitabo nga wa ka makakita. Mamalandong mo, maguna mo, mangahoy, unsa may inyohang nya na man kani mga panahon nga sulayan man gyud ta. Diklon ba ka imong laba, diklon ba na rong imong tubig? Ayaw pag-una-una dili maayo sa wa pa nimo makita. Labi na gyud sa sugid-sugid lang. Kay nakakita ang Dios, ang damage ana na sa imong kasing-kasing. Mawad-an na kagkadasig sa pag-alagad sa Ginoo niya ang mensahe na Lord, ayaw pagtapol. Inay mong tapad, ayaw pagtapol. So nakakita na ta sa mga pamaagi aron dili maghari ang pagkatapulan sa pag-alagad. Tinuod biya na kung naa kay kasuko, kaguol, pagdumot, uban pa, di ka ganahan mo simba. Labi na kung makakita ka sa iyang hitsura. Tinuod biya. Tinuod man gyud na. Nya ngano nga to pamangtuyuan nga naa man di solusyon. Nya ingon diha pagmadasigon diha sa espiritu. Ikaduha. Ingon dinhi mga kingsunan Roma 12 versikulo 11. Roma 12 versikulo 11. Ayaw ka mo pagtapol. Next. Hinuon pagmadasigon kamo diha sa espiritu. Dayong isa na misumpay ang alagari ang Ginoo. So dias pagpangalaga dunay duha ka mensahe nga atong nakatunan nga angay nato nga i-apply sa atong ginabuhi. Ayaw pag tinapol. Unya atong nang nasayran kasagaran nga mahinungdan nganong ang tao mahimong tapulan sa pag-alagad. Amen. Nasabtan na ba? Ina imong tapalingi ako na imong tada sabtan na nimo. Tinuod yan na. Pisan ang papa, mama, ginikanan, mga anak, kung masuko ang ginikanan sa anak, ang anak masuko sa inahan, masuko sa amahan, isip magkasukanay ba? Naapa ba'y gana nga mo simba? Wala na, oy. Unya, ang imong espiritu, ang imong kalagmangandoy sa presensya ni Lord. Murag mag-anlindasay ka. Laming, usama. Di ka kasabot sa imong kaugalingon. Laming hilak, laming isuko, usama. Iligid na lang. Tinuod na. Pero usa solusyon, paubos og sampita si Lord. Lord, pasaylo ako. Amen? Sunod, ingon dinhi, pagmadasigon kamo diha sa espiritu. The word espiritu, refer ni siya sa Holy Spirit. Kung mubasa gini kag Biblia, unya ang ihang nga espiritu, big nga letter A, nagrepresent na ang buot ipasabutan na Holy Spirit. Kung moingon gani kag espiritu niya small a, nagpasabot na siya nga espiritu nga ni anato. Doon na may duha ka klaseng espiritu. Dili lang kay duha, daghang klase pero ato ra isgutan ang duha. Espiritu nga giingon sa Biblia nga gamay. Nga naa nato. Amen ba? Kay ang ato ang pagkatao dunay tulo kabahin. Espiritu, kalag ug lawas. Unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23. Amen. Nya ingon siya nga
Pag madasigon hinuon kamo diha sa espiritu. The word espiritu diha sa balaang espiritu. Kinahanglan na atay kadasig diha sa balaang espiritu. Unsa may makahatag nato kadasig diha sa balaang espiritu. Hinumdumi ang kaatbang sa balaang espiritu, mga tawhanong butang. Or ang atong kaugalingon diha sa libro ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16, dunay duha ka kinaiya nga mag-ilog sa imong kasing-kasing. Unsa nang duha? Espiritu Santo ug tawhanon nga kinaiya. Unsay giingon diha? Galacia 5. Galacia 5 mga kaigsunan, aron makuha nato mga kaigsunan ang pamaagi nga gipakita o gibilin sa Dios diha sa Biblia aron magmadisigon ta diha sa balang espiritu. Diha sa Galacia 5 mga kaigsunan bersikulo 16, kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kanang word ayaw tumani, wala magpasabot nga nawagtang na sa imong kaugalingon. Naara. Tama ba? Tama? Mawagtang rin ng tawhanon nga kinaiya kung patay na ka. Kanang giingon dito sa Colosas kapitulo 3, 5, nga busa patyan ninyo ang tawhanong kaibog. Kanang but ipasabot ana ayaw gayud siya tumani. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Lingi ago na imuhang dapat tao na siya. Dili na siya robot. Nana say kaibog. Tama, namatay ba ang kaibog? Samtang buhi pa? Uy, buhi sad oy. Mupili gani tag damit. Mupili gani tag unsay isuot na to. That is kind usanas mga klases kaibog. Amen ba? Ug normal gyud na siya. Bisan pilay pa imong edad, maibog gyud ka. Amen ba? Amen. Now, munay giingon dinhi mga kaigsunan ug tawhanon nga kinaiya. Ingon dinhi nga kini ang akong isulti kaninyo paria sa ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Uban sa mga sulti ni Apostol Pablo ingon diha sa atong gibasa, pag madanasigon kamo diha sa espiritu. Inani manggod. Timan ini siya. Kung maghari sa atong kasing-kasing ang tawhanon nga kinaiya, walay lami ang imong pagkakristohanon. Nganuman, di ka kaalagad ang nagdios. Ang atong pagsimba siguro, kung musimba ka, murag pantalya na lang. O saan ang pantalya? Kasabot mo ang pantalya? Nagpa-asip lang ba? Ana kay Dios. Sa daling istorya, giunay ra nimog ilad ang imong kaugalingon. Ang resulta, lack ka of blessing. It's not all about material, but the blessing nga gisgutan diha tanang klase. Spiritual, physical, material, labi na gyud sa kalag. Luoy biya kayo ang tao nga pwede ra man gyud unta siyang malipayon pero dili siya kahimo sa pagkamalipayon. Pwede ra man gyud. Tinuod biya na. Sa tanang bahin sa atong kinabuhi, naaman ta sa balay, naaman ta sa kusina, naaman ta sa kwarto, naaman ta sa sala, naaman ta sa trabahoan, naaman ta sa baol. Bisan asa, pwede kang malipay. Pero timan pwede po kang mag-uol. Hay may imong pilion. Kanang mag-uol ka or malipayon. Nganaw ako ng gisgutan, kay nani ni. Timan kung muhari ang kaguol, dunay kasamok sa imong kaugalingon, walay lami ang imong pagpangalagad, ug dili wala nimo ang kadasig diha sa espiritu. Amen ba? Kung tumana nato ang atong lawas nun nga kaibog, naghari na tawhanon nga kinaiya. Kung ang tawhanon nga kinaiya maghari sa atong kasing-kasing, kusog kayo, mao ni mahitabo, kusog ang tao mangibog sa mga butang sa kalibutan. Pero wala magpasabot nga sayop nga mangandoy o mangayo ka sa Ginoos butang.
lahi man ang kusog mga mangibog. Kaya ang resulta na di ka kahalad ni Lord. Dili ka kahalad para ni Lord. Kay sayangan man ka. Malimtan nimo nga maong tanay pamaagi aron i-bless ka ni Lord. Amen? So, unsa may mga angay buhaton sa giingon ni Apostol Pablo, pag madasigon hinuon kamo diha sa espiritu. Ang pulong pag madanasigon, dapat magsugod na sa kondisyon sa imong kasing-kasing. Unsa may mga pamagi, ayaw lagi tumani ang unsay dili maayo nga imong nasayran. Unsa may mga dili maayo, kanang wa kay panahon sa Ginoo, oy dili kay na maayo. Nga mas naa kay panahon sa kalibutan, unya wala na nung kay panahon sa tag-iyas kalibutan. Muna ini mong tapad, salamat nga nisimba ka. Tinuod biya na bintaha biya gyud kaayo kanang misimba kay sawa mo simba. Mo bitaw nang kabalo mo sa pagtukod dirig simbahan, murag daghan biyang nadasig pod og simba sa ilang simbahan. Sa dihang nakabantay nga dunay gitud mga bata nga gitudloan, mga batan-on nga gitapok, doon na pod sila mga bata nga gitudloan. Uy, ma-feel po na ko ang kalipay. Kay nahimo tang instrumento nga madasig sila. Labi na gyud kung mubasa sila Biblia. Amen. Ato pagpakan ang Dios mga kaigsuonan. Nga nahimo tang instrumento aron ang mga tao makamatikod nga dunay Dios diay nga naghulat. Makamatikod nga dunay Dios nga angay hatagan sa panahon, labi na sa adlaw Domingo. Kay usa-usa ka semana adunay usa ka adlaw nga dili gyud pwede akuhon nga atoa. Amen. Unya sa atoa dinhi nga sitwasyon, 3 or 4 ka oras, ibutang lang nato 4 ka oras kay 1 ka oras mangandam. Di ba? Nya mamlansa pag yun. Nya ni panindot man ta kay Ginoo may ato ang gisimba. Nya pagkuat kita limpyo gyud ta. So 4 ka oras. So pila ka oras ang nabilin? Sa 12 ka oras sa usa ka adlaw. 12 ka oras ba? Oh, 24. Walay labot tong natulog ka. 12 hours. Sa 12 hours gikuha ag 4. Pilay na pilin? 8. Nya giunsa nimo na pagamit? Nya gidasig ka ni Lord. Ang Holy Spirit miagni kanako kanimo kanatong tanan. Magtuon tag Biblia. Balik tag klase on niya. Tinuod biya na dili na to ibaylo. Hinumduman nato nga nabuhi ta tungod niya. Amen. Padayon ta. Kay moabot ang panahon mga kaigsunan nga gamiton ta. Wa ta kabalo sa laing barangay nga kasikbit sa barangay makatukod kag simbahan. Amen. Nangandoy ko ana. Nangandoy ba ka ana? Ako nangandoy ko. Kay kabalo ko nga maunay plano ni Lord. Usa ka nga gigamit sa Ginoo. Usa lang gahulat siya nga madasig ka sa espiritu. Kay ang ingon diha alagare ang Ginoo. Muatras ta diha sa versikulo 9. Roma kapitulo 12 versikulo 9. Unsay giingon diha? Sa Roma kapitulo 12 versikulo 9, pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma. Likay ang dautan, hupti ang maayo. Paghigugmaay kamo pag-ayo ingon nga mga igsoon diha kang Kristo og pagtinahuray kamo. Inani ni siya. Kabalo ko nga ikaw karon, kabalo na kang muila unsay maayo unsay dautan. Amen ba? Kabalo na ko nga sa imong kasing-kasing doon na kay gitawag segregation. Adto kas mga mall sa naglain nga mga establishmento diha sa kuan syudad, naay mga basura diha nga kuan malata, dili malata, na recycle, tulo ka klase. Nya mausat na sa ato ang kinabuhi. Ingon diha sa si Apostol Pablo, ingon dinhi nga likay ang dautan ug hupti ang maayo.
Ayaw tagui ang mga pulo nga di maayo kay magsulti po kag dili maayo ug paingon ra po kas dili maayo. Amen ba? Gamita ang imong kaalam nga nakaila ka unsay maayo ug unsay dili maayo. Labi na kamong mga batan-on. Unsa may mga maayo nga pulong para inyong isulti sa inyong mama, sa inyong papa sa panahon nga masuko sila. Masuri. Dili kay mangandak-andak, ako na sige ko Andre. Wa kay maani ana di kay bless. Mga batan-on paminaw mo ani. Nangandoy ka nga nangandoy kabalo ko nga nangandoy ka og panalangin. Kay nindot kayo kun ang tao magpuyo nga panalanginan. Uy, nindot kayo ay. Ang panalangin mo'y magukod. Ang panalangin mo'y mangita nimo. Uy, nindot kayo ang klase nga pagpuyo. Amen ba? Ug pwede na mga hitabo sa inyong kinabuhi. Tahura ra gyud ang inyong amahan ug inyong inahan. Amen? Mao na usas mga gidasig ni Apostol Pablo ingon diha pagmatinud-anon sa paghigugma. Aron mahitabo na unahon nato ang Dios. Higugmaon nato ang Dios aron maghari ang iyang gugma sa tong kasing-kasing ug mao nay maghatag kanato og kadasig diha sa pagpadayon sa pag-alagad. I hope sa duha ka mensahe imo ning gamiton nga pamaagi. Ayaw pagtapol, hinuon, pagmadinasigon diha sa espiritu ug padayon ka nga makaalagad sa Ginoo. Hinumdumi. I-bless lagi ka. Ini mong tapat i-bless ka. Nya kanang mga pulong nga gikan sa imong pangangkaila, sa imong mga pamilya, nga giunsa ka pagsingka, giunsa ka pagdaot, ayaw na dawata. Likay gani ang daotan, hupti ang maayo. Ikaw may i-bless, pero kung gidaot ka, grabe po kang makadaot. Ang makadungog mo ana, mayra mong pakungon. Tinuod biya na. Muna nga atong i-practice atong dila ang paglitok og maayo. Nya unsa may buhaton, si Jesus miingon, unsay mo gawas sa ato ang baba gikan sa atong kasing-kasing. Tama? Buti pasabot kung ang imong kasing-kasing napunos kaguol, napunos pagdumot, mo gawas gyud na sa imong baba. Pero kung napuno ang imong kasing-kasing sa mensahe ni Lord, ang pagpaubos mo imo gawas niini. Ina imong tapad, salamat nga gibless ka ni Lord. Atong isa to mga kamot, manindog ta, atong isa to mga kamot, unya, ato ang pangayoon sa Ginoo, nga ang iyang mga minsay, dili lang kutob kay ato rang nadunggan, kundi ato ning maikinabuhi. Unya, padayon kang magkat-on, kay moabot ang panahon, gamiton ka ni Lord. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong, salamat sa imong mga minsay, nga imong gipasabot ka namo. Salamat Amahan nga imo kaming gipanalanginan karon. Ug imo pa gyud kaming panalanginan sa imong mga saad nga kami imong pauswagon. We declare blessing sa matag usa sa tanan nga namati nakadungog sa amo karong pag uban sa pagsimba kanimo. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Ingnay mo tapad, likay ang dautan, hupti ang mga maayo. Ato ta sa atong mahigugmaong halad at sa tithes and offering. Sa ikanapulo
akong gihangyo si Brad Serapin alang sa pag-ampo sa halad. Atong pasalamatan ang Dios sa mga halad. Ama na mo nga balaan sa limbahon nga Dios. Thank you so much, Father God, sa naghatag sa kahit sa nagkaring Ginoo. Ikaw mag-bless, pinilo-pinlo nga panalangin Ginoo Dios. Ingon ka sa malakyas stress nga tusunahan. Ikaw gyud Ginoo mga uday ug ablis ng buanan alang sa mga opportunity nga panalangin. Adunay promosyon sa trabaho, adunay panalangin, proteksyon sa mga hayupan, proteksyon sa mga panano, pamaagi nga musaka ang presyo sa mga gulay Ginoong Dios. Ingon man usab Ginoo, proteksyonan nimo ang among kinabuhi, proteksyonan nimo ang among paglakaw adlaw-adlaw, proteksyonan nimo adlaw mi gabi nga di walay dautan nga maghilabot sa among kinabuhi. Ikaw Ginoo ang tagiya sa among kinabuhi, lawas ug kalag Ginoong Dios. Thank you so much, Father God, kasing-kasing na mong pasalamat. Imo lang ang dungog himaya, ang tanang Kristohanon. Ingon. Amen. Salamat sa Ginoo. O ato ta sa mga pahibalo. So sa sunod Domingo, ang presider kay si Brad Serapin. Hanya ang opening prayer kay si Brad Albert. Dayon ang scripture reading kay si Sister Ayla May. Niya ang testimony si Sister Russell. Special number kay tanang mga kababayinan, so all women's. Anya dugang pahibalo kung hatag ni pastor. Okay, salamat kayo sa mga pahibalo. Pahibalo karong Sabado, karong siminahona, pizza 30 na. Kay gahapon 23 man. So karong Sabado pizza 30, anniversary dito sa Tumunoy, sa atong simbahan po dito sa Tumunoy, Moalbual. Unya akong gi-contact si Pastor Erwin, muanha sila. Iya tong gisabot ang worship team karon kung sila ba'y makakanta. Kay kung sila'y manganta, ato apong instrument mo ay dadon. So madala gyud ning drums, madala ning amplifier, nya kini mga baffles. Unya ang ako ang giuna-una og dadon ni siya, dili igo siya sa ato ang multicab. So duha ang ato ang sakyanan nga gamiton. Unya salamat ko kay gahapon naayo ang usa ka multicab, ang violet. Naayo na ko gahapon ang wiring og ang iyagyong makina kay naa may kuan ang iyahang ignition coil na ay lost contact dito sa spark plug ug sa iyahang CDI. Unya naka-search po ko muna nga naayo siya gahapon, ang preno na lang ako ang ayuhon unya ako anang kuan ugma kanang irehistro kay renewhonon man. Muna nga ang pahibalo karon nga kung dili gani unsay result sa ilang meeting sa music team dito sa Tarcom, kung dili sila pananglitan, kung dili sila makaari ang mga music team, di sila kaadto, si Dong Binji, si Kuan, Cindy, o si kanang mga mukanta dire, mga back-up dire, maoy gikinahanglan yun sa ana nga time. O niya, kung mahimo, atong dasigon atong kaugalingon nga mga ta. Kay pwede raman yun na maarin sa ato ang una-una. Uy, sa mga emergency, pwede magaitang kapamalihog, kana na noong mas pinaka-importante. Di pa pang emergency, for example, buana dahil sa pamilya, ipalihog kog pasaw, palihog kog kuan, kay na ako sa mahimo man lagi, ato sa hospital, nya ana noon sa simbahan, di man lagi mahimo. Just kuan lang, remind lang ba, tinuod lang ba, kay kinsa may tagiya sa tanang putang, uy di ta kasimba tungod ana, o kuhaon na sa Ginoo. Tinuod man, ako nga inyong pastor,
Nagpastor gyud ko ninyo. Wala ko maglantaw ra sa dili makatabang. Muna nga kabalo ba mo sa usa ka tuig kausara na mahitabo nga makahimamat sila nato. Ikaw ug ako gidihugan ka nahimo kang blessing nila. Una mo pakita ta. Inay mo tapad mangadto ta. Una to ta. Nganuman, duha gud kasakyanan gibless biya tas Ginoo nga duha kasakyanan. Uy gibless ta kinsa manggod lisod biya kayo mag-maintains og kanang rehistro ana unya tanang pang mga gamit pero gi-provide na sa Ginoo para kang kinsa naman na para namo no para na natong tanan mura magnay nag-uol oy makaad adto ta kausara na pila ra man na adlaw ram ng Sabado mo adto ta aw adlaw daing Biyernes mga tulog ta dito. Pagkaugma, manguli naman ta. Hello. Ngadto ta ha, inay mong tapad, ngadto ta. Okay. Adto ta. So, kung dili, unsaroy mga dili mahibaw, unsaroy resulta sa meeting dito sa Tarcom, sa mga music team dito, ready ta, mag-practice ta si Mana. Nya group chat lang ta kinsay mo kanta kinsay pero dong Benji gamit jud ka pwede naman ka ana no kay Lunes pa man ang kasal pagka Domingo sa hapon sit up naman tanan day no wala nay kulang sa inyong kasal with Brother Angel Dodong Angel no minotag pahiyong ningaon biya po ko ani niya. Bisag dili mi kayo mag-istoryahanay, magtinan-awanay rami. Ningaon ko niya. Ngano man? Lahi sa nga klase nga tao. Laba mingaon jud na ni ko No? Kuno ba na? Muna nga okay, ngadto ta ninyo ha. Duha ka sakyanan tong miton. Mukuha ra tag gasolina diri sa atong simbahan sa usa siguro. Ana. Kay ugma mo nang parehistro. Naayo man ako. So gamiton yun ang duha. Okay, adto ta. Di isa ko nung kamot ang mga adto. Isa ko no. Ha? Unsa? Ato lang finance JC. Inom dumi. Ang tanan nga niya nato siya ang tag-iya. Kining maong mensahe dili ni damgo. Gikan is Ginoo. No? Nay usa ka ako ni isalins ninyo ba usa ka 500 giingnan siya ni Lord ihatag na gikumkum niya pero wala na hatag nawala noon kabalo ba mo after atong 500 na puno sa utang solusyon na ngayo sa pasaylo sa dihang na ngayo sa pasaylo karon gibless siya ni Lord tinuod na nya moabot pa daay na nga gikinahanglan pang mga pasaylo. Nga klaro na kaayo ang pamaagis Ginoo aron ka iblas. Adto ta, mugikan ta dire mga human paniud to sa Biyernes. Abot ta didto para makatabang-tabang ta. Nya katong ni kuan og soft drinks, gipadala na to dito wala pa. Kita ray palit. Sige, duha ka sakinan kong dadon. Kay kinahanglan man ni siya. Ya, Brad Serapin, kuyog ta. Ikaw mo'y modala kay wala pa man anak si Dong Marvin. Nga maoy kuan po diri. Ha, kuyog ta na. Sige. So wala na ilaing pahibalo sa gahapon wala ko ka-meeting sa young people, wa pa siguro next na lang yun mag-meeting ta sa mga young people. Nya ato ang practice, di wala na tayo practice sa Sabado. Unsay ato ang gigamit siguro dali ra man na Domingos buntag na lang ta mag-practice para dire sa mga music team Domingo na lang pero kinsa may modala next Sunday sa lead song wala pa sige kay basig Miyerkules dai mag-practice ta dire sa music team Miyerkules sa gabi hapon wala na ipahibalo ang Dios magpanalangin manindog ta og salamat kay sa Ginoo sa tanan nato mga kaigsunan nga nakikuyog nga gibless pod sila sa Ginoo. Mag-ampot ta atong isa to makamot. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom nagpasalamat kami sa
kalampusan, sa kadaugan, mga panalangin, nga imong gibubo sa matagusan namo kinabuhi ngadto na sa tagsa-tagsa namo kapinoyanan. Sa usa ka semana nga imong gidugang kanamo, O Lord, imo kaming i-bless, imo kaming bantayan. Ngadto na lain pag yung daghang pang mga semana, bulan, tuig sa matagusan namo kinabuhi samtang nag-alagad kami kanimo. Salamat nga imo kaming bantayan, proteksyonan ug imo kaming panalipdan. Labos sa tanan, imo kaming panalanginan, imo kaming gitagag kusog, imo kaming gitagag may panglawas, ug imo kaming gitagaan og kaalam sa pagmanage, pagdumala sa tanang butang nga imong gipiyal sa tagsa-tagsa namo kinabuhi, aron magpadayon ka sa pagbubo sa tanang panalangin. Dalaygon ka nga Dios mga panalangin sa tanan namo kaigsuonan nga niya karon, ug sa ako mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoyanan, nga nakigduyog ug nagmatinud-anon sila sa paghalad diha kanimo sa kinatibuk-an gayod. Salamat Lord sa imong pagpanalangin. Among itugyan isalik diha kanimo ang among kinabuhi, tanan namong kinabuhi amahan, tanan nimong katawhan, among isalik kanha kanimo gunitig panalangin ni. Pinaagi sa grasya sa among Ginoo, sa imong gugma amahan ug sa balaang espiritu, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat sa tinapay, amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat sa imong pagpanalangin. Na imong tinapay nga magambitan, we declare blessing. Natag kining medisina, sustansya, kabasko, kaligod sa mong lawas. In Jesus' name we pray. Amen. La mano sa kalipay, diha sa Ginoo. Katuding mo, magkat o gitara ba, palihog ko og apel sa practice, kay kaning mukanta tagla mano sa kalipay, para na mo duyog bitaw. Hawang, hawang man. La mano sa kalipay. God bless, God bless. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ng Dios nga mga panalangin. Bless. Ganda. Kuyo ka? Okay. God bless, God bless. We miss you. Kita-kita.